gamay lang information. Kining Caesarea Philippo, usa ka resort ning town dool sa kilid sa Mediterranean. O gitawag kining Caesarea Philippo, Caesarea aging pagpasidungog kang Augusto Caesar nga mao ang emperor og ni Haring Pilipi. O hinumdum mo ni Haring Pilipi kinsa man na siya, igsuon ni Herodes. Ang asawa ni Pilipi mo si Herodias, magikabit ni Herodes. O mo gamay lang nga information. So si Jesus nagsuroy-suroy siya sa mga kabalangayan sa Galilee. O nasa tunga-tunga na siya sa iyang pagsangyaw sa balita, daghan na siya nahimong mga milagro. So gusto niyang may balan kung nakailab ang mga tao kung kinsa gyud siya. Kaya marag dugay-dugay naman siya naglibot-libot. Gusto niyang makuha ang pulso sa tao. Nora bag Pulse Asia. Kung kinsa ba yan ang una ron sa eleksyon, sa campaign. Gusto niyang mahibalaan. So ano nga siya nga. Matod sa mga tao, kinsa man ako. Ang uban niya, ikaw si Juan nga magbubunyag nga giputlan sa ulo ni Herodes pero nabanhaw. Ikaw ang usa sa mga propeta nga bibalik. Niya siya. Kamo, kinsa man ang pagilan niyo kanako? Si Pedro kay impulsive magini si Pedro mo naman na siya murag sa pasikat siya. Kay paila siya nga siya ang leader. Siya hands up dahil siya kung sa diya pa sa eskwelahan. Ma'am, ako. Niya siya nga. Ikaw ang Mesiyas. Mesiyas. So, kinsa man ang Mesiyas, siya ang dugay nang ipaabot. Nga, panahon pa ni Haring David, siya nga, ikan sa imong hanay, maabot ang manluluwas. So, Mesiyas, mo na ang pangunaw na, Mesiyas siya. Unsa nga klase nga Mesiyas? Wa pa sila kay balo. Kaysa hunahuna ni sa kadaghanan, ang Mesiyas siya ang magpabalik sa golden era kun. Mura pag golden era kani adto nga mura sa Pilipinas nga mo nayroy misinformation. Marcelo kuno golden era sa Pilipinas. Si Haring David tinuod nga golden era ang iyang panahon. So, ingon nga, ikaw ang Mesiyas, ikaw ang magpahibalik sa karaang glory o himaya sa Israel. Palagputo niya ang mga Romanon, mag-establish siya kingdom, sama sa kingdom ginarian ni Haring David. Mo na ilang paghuna-una. Bawa accepted, pati si Pedro mo niyang ginahuna. So, doon na si Pedro nga, si Jesus kung magtukod na siya, itukuron niya ang ginarian, sigurado na ako'y pwesto, akong prime minister. Si Juan sa anak sa Zebedeo, si Juan o isa pa itong kauban niya, si Juan o nakakalimot na ko. Gusto nilang mo lingkod sa tuo, ang usa sa tuo, ang usa sa wala. So, materialistic ang ilang panglantaw. Mo na ang una sa mga Hudyo. Ang Mesiyas, powerful king. Ano na siya army, untugon niya ang mga kalaban sa mga Israelitas. Unya, kaya ningon nga si Jesus. Ang anak sa tao, ang Mesiyas, isalikway sa mga punuan sa mga Hudyo, ingon man sa kadakuan sa mga pari, sa mga magtutulo sa balaod, patyon siya, apan siya katulog adlaw mamanaw. Wala, nadismaya sila. Nga ni pa dahil ni? Di man ni mga itong gituhan mo na si Pedro gipahilayo siya. Lord, di na po yun na may tabo. Patyon, saan naman kung mamatay mi? Ayun nga si Jesus. Pahawa sa tanas, ang imong una dili, yung una sa tao, dili ka na. So, tinuod man ko, sayop ang pangunaw ni Pedro. Ang iyang una-una nga
comfortable life ang iyang masinati kauban si Jesus. Pero ni Jesus, tingnan man siya nga patyon. Patyon, apan siya kadlukadlaw mabanaw. So, matod pa sa kanta, dili sayo ang pagsunod kang Kristo, kay kini dalhon ta sa Kalbaryo. Kay mo masan ni pangutana sa ato, sa taksa-taksa, kinsa man si Jesus sa imong kinabuhi. Who is Jesus for us? Dili sa bang mga tao, ikaw mismo, individually, kinsa man siya. Masa man imong pag-ila kang Jesus. Kay ado na may mga tao, ano mga gitawag og kanang prosperity preacher nga. Kung musunod mo kang Kristo, tagaan mo daghang kwarta, maka kanang katrabaho mo at mo sa Saudi Arabia, dollar ang inyong kitaon. O prosperity. Wa man nagingon sa Ginoo nga prosperity ang ihatag kanato kung musunod ta kaniya. Dalhon man ta niya dito sa krus. Muagita ng kamatayon. Not siguro, dili siguro ka ng physical nga death. Death to ourselves sa atong selfishness. Kinahanglan kalimtan nato ang atong kaugalingon. Sundo nato si Kristo. Mao na ang pamaagi sa pagsundo kang Kristo. Dili ta musunod niya kay gusto natong makaharuhay ang atong kinabuhi. Kamatayon, pag-antos, kalisdanan ang atong hiaguman. Apan dili na dako tubra. Pero siya, patyon siya, apan sa katulo ka adlaw mabanhaw. Ano na'y resurrection? Ano na'y resurrection? So, dili ta ka ng mahadlok. Musunod ka niya, bisar pa sa dagang kalisdanan, kay ano na may pagkabanhaw. So, muna itong hinumduman. Ang atong Kristohanong kinabuhi, dili kay hayahay. Daghang mga hagit, mga challenges, daghang mga pagsulay. Kung mulahutay ta, kita maluwas. Maluwas. So, sa kahagit alang ka natong tanan na atong i-review ng atong kaugalingon. Nganong nisunod mata kang Kristo sa may atong tumong. Sunod bata kay gusto ta magkabaton og haruhay nga kinabuhi? Daghang kwarta, dagay gahom, or misunod ta kaniya kay gusto ta makighiusa sa Amahan. Communion with the Father. Kana mahitabo lang pinagi sa krus. O kamatayon. Ang kamatayon sa atong kaugalingon, sa atong makaugalingon, our selfishness. We die to ourselves so that we can rise with Jesus.